Good news, mas dali na unya ang pagkuha og rehistro sa sakyanan, labi na kadto mga bag-ong nakapanag-iya tungod kay gilusad ang Certificate of Stock Reporting or CRS sa Land Transportation LTO Office din sa Region 7. Ano ang report? Sagad sa suliran nga masugatan sa bag-o na kapalitok sa kinanmao ang ilahang pagparehistro nga magkinahanglan og Certificate of Stock Reporting o CSR nga matanggong sa mga namaligya og sakyanan. Aron paghatag og kasayon, gibuksan karong adlaw ang CSR office nga naa sa karaang opisina sa Land Transportation Office sa Natalio Bacalso Avenue. Mitambong sa pagbukas si Assistant Secretary sa DOTR, Mark Steven Pastor, ug ang mga Regional Director sa LTO 7 ug LTFRB 7. The Secretary has always pushed the department and its officials and its attached agencies to give all its best that the services of government shall be closer to our stakeholders, to our clients. Usa lang ang CSR office nga gibuksan sa ahensya aron mapasayon ang serbisyo alang sa mga kliyente sa LTO. O dili na makarason ang dealer nga dugay ang LTO kay wa pay CSR. Nanatay CSR, nanatay new registration unit. Samtang online ang serbisyo ug mamahimong maproseso ra dayon ang transaksyon sa mubo nga panahon. It will take just an hour to process the registration as of the moment. And our licensing applications also, it will just take 1 hour. So hopefully, we can still improve the system in order to maximize the processing timeline of every transactions. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.